Mabuhay madayo, welcome to my channel, Tomas TV. Ug karon na adlaw ato na sa bisitahon ang usa ka lugar na hinay-hinay na sa nagasikat diri banda sa Bansalan. So, since ready na ta, tara, sabay ka sa atong biyahe. Let's go. Alright, almost 90 minutes atong dagan gikan sa Davao, padulong diri og Bansalan. So naghunong sa ta kay diri mi makita ni Enjong TV. So karon medyo alanganin lang ang panahon, medyo dagom-dagom. Gikan Davao anto diri gataligsik lang gyapon pero kira. So tara, ato na ta og dam. A few moments later. Close. Wala guys, sarado. Sarado. So mga katumas, so nanaon ta diri sa Naiya Dam. Yan problema, sarado. So mga katumas, so naistorya na to ang mga taga diri. So kira daw, pwede ra daw ta mo apply pero dili na to pwede madala ang motor dito. Morning sir. Backline mode lang sa ta mga katumas. Eto ngod sarado ang kuan karon. Sarado ang dam. Kita niyo na. Bawal pasudlan. Oh guys, mana ni ang ilahang gi sarado diri sa kadulong og dam. Soong sa ta my friend. So sa mga napansin ninyo, medyo gubat na gamay ang lugar diri. Pero syempre sa itong pagkabalo, medyo nagasikat naman ko daw ni siya nga turuyanan. Actually, project lang ni siya sa kuan, gobyerno, kaning ginabuhat nila nga kaning ilang gibuhat nga dam diri. Kaya lang, murag medyo sa kadugayon, nahimo na siya og murag tourist spot. Actually, daghang kay nag-adto diri, na mga nagamotor, na mga nagabike. Ato lang diri para magturoy niya. Balik na yun. Murag muna ni ang entrada sa Naiya Dam. So napansin ninyo na anay pang butang ang mga fence na bakal. Okay, medyo lalom-lalom andra na side. So doon lang gid siya kay gikan sa kanto. Kung gikan ka sa main road, nare mga 10 minutes. So from the kanto padulong diri sa Naiya Dam, naras mga 5 minutes na mo gilakaw. Dili na mo among motor dito sa kanto. At least safe po dito kay natindahan. So muna na yung lugar guys. Nice kayo no? Kay sa makita na to, virgin pa jud kayo ang lugar. So muna ni ang ginawa nila Naiya Dam. Guys, narata diri karon sa Naiya Dam. Sa mga makita ninyo, siguro kung sa video medyo mabaw, pero kung sa personal nimo tanawon makalula gid siya kay taas kayo ang niya ang iyang huluganan sa tubig. So actually mo ni ang project sa Naiya. So gibuhat ni siya para sa mga farmers, mga local farmers nato, sa mga kasikbit nga mga lugar para muhatag sa ila og kining tubig. So kani nga tubig kani siya diri sa Pikas. Mo ni ang gikan tubig gikan sa Unapo. So kung mapansin ninyo, ang nasa akong likod wala pa yung taksa. So virgin pagid kayo ang lugar.
Diri sa Naiya Dam na naka-indicate diri, Republic of the Philippines National Irrigation Administration Region 11 Sumiral Small Reservoir Irrigation Project. So that's why naglibog ko. Nagsigi ko pangutana unsa man gid ang tawag ani nga dam, Naiya or Miral. So same lang dai siya. Found out na pareho ra gid ay ang tawag, Miral or Naiya Dam. Napod sa isa ka lugar diri. So try na to babaon. Yo hangak man. Taas po ang ilang kuan, lang steps. Oh mga katumas, nanata diri sa baba. So makita na to, mapansin ninyo. Mana ni ang dam. Ano ni ang dam. Oh, try pa na to dolon. Wow. Wow na wow. Wala siguro. Iyan ba? Ini apa slide ay? Drainage na gagi. Yani ha, before me ni abot dire, nagdesisyon ako nga maligo. So na ko i-try ang slide. Pero pag abot na ako dire, tinuod jud ay na jud ay ko Fair of Heights. A few moments later. Mga katumas, napansin ninyo, napoy nga ni sa Luzon ang pangalan kay Villa Escudero, pero ang nakalahi lang ang ilaha sa baba natin mga cottages. So nag-serve sila og kanang mga pagkaon. So from the restaurant, so kanang ilahang mga hawan diri gibutangan nila og kanang mga cottages. Diyan sila mukaon, tapos diri sila maligo. Isod lang kayo diri buhaton sa tuwa guys, kay once na magkusog ang ulan, mudako ang tubig. Lisod kayo magbuhat taog business diri dapita. Kay tungod ang tubig, ang luparan sa tubig, layo kayo. So kusog din sa kayo. Isuro dayan eh. Lisod kayo ultimo magbaba ka diri. Kay pag ma-out balance ka, diretso jud ka hulog. Okay, aday hagdan. Kamakan. Ayan, look na diyan, slide ka. Di arap gawa ka pa yun. Di mabuna lang ulo ba? Taga diri ra pagkasar. Sila dito mis kanay sa salad dito sa Steven. So perminte mo diri nagaligo. Karon report. Abi raw dagang mga tao. Ayan po mga kaibigan, mayroon po mga lupas dito. May dalawa po. Diyan po sila dumadaan sa part na yan. Oh, papunta yan ang ano? Papuntang Kitapawan yan. Ganyan lang ang ano nila. Na. Standing position. Allah. Allah. Tingaw.
tawa oy. Ayos kayo. Guys, nakikita ninyo. Grabe kahadlok dito pa daan sa taas. Dili maguni mo makita mo ang tugpahan. So kung magpa-slide ka, urag surprise lang ba? Oh, sana daw. Siya kayo. At least experience yun ako unsa ka hadlok. Na kuan jud ako pero bike first time. Wala naman ko choice. Ako na lang isa nabilin sa taas. Pugod sa pa-slide. Sa Bansalan, atong mga silingan. Mo ni ato mga local friends dire kay kung dili po tungod sa ila mga katumas, dili ko na to matry kung unsa ang excitement dire sa Naiyadam. Mga silingan! Sa pagkakaroon, daghan patag atuan nga mga gwapong spot. So bani ko ninyo sa po ang mga vlog. So hangtod dire na lang guys. Don't forget to like, share, and subscribe po sa ko ang YouTube channel. Salamat. Guys, nakita ninyo na. Oh. Ninyo man, subscribe ninyo na mga amigo. Kaya ang iyang pagbuhat og vlog, buwis buhay. Oh. Buwis buhay na. So, subscribe na to na. Dinjong TV. Sa shout out tay. Biyahe ni Bern. Hello po! Shout out! Sayang, wala ka nakauban diri. Ingaon na kayo, nindot kayong lugar. Sa mga subscribers, salamat kayo. Dako kayong salamat sa inyo sa pagtabang. So, as of now, nanata sa 300 plus subscribers. So, salamat kayo sa inyo